from the Philippines. Akong nahimamat sa akong kinabuhi ang usa ka nindot kayong pamilya aning nasuras Pilipinas. And I thank God that the Cordovans adopted me into their family. So ako magapasalamat sa Dios sa pamilya sa Cordovan nga ila kong giisip nga sakop pod sa ilang pamilya. 12 years ago, I had what I believe to be a divine appointment with a young lady named Sarah Cordovan. 12 ka tuig ang milabay mga igsoon ako nagatuo nga mao na gito ang panahon sa Ginoong maila-ila nako ang usas membro sa ilang pamilya nga mao si Sarah Cordovan. And today, the topic is a divine encounter with God. Karong adlaw mga igsoon ang atong topiko, ang atong pagahisgutan mao ang balaan nga pagpakigtagbo diha sa atong buhi nga Dios. I'm going to ask you if you have your Bible open to book of Mark, chapter 5, verse 25. So akong giangyo ang tanan sa pag-abli sa atong mga Biblia sa Marcos kapitulo 5. Sa Marcos kapitulo 5 bersikulo 25 to 34. 25 hangtod sa 34. Amen. Pastor, can you please read 25 to 34 in your Bible, please, Pastor? Basahon ako ni sa Bisaya. Dihay usa ka babae nga nag-anto sa pagsigig dugo sulod sa napulog usa ka tuig, duha ka tuig. Verse 26. Gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang og migrabe pahinuon. Verse 27. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Verse 28. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti mamaayo gayud ako. Verse 29. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus og miundang gayud dayon ang iyang pagsigig dugo og nabati niya nga naayo siya. Verse 30, diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa miingon siya sa mga tawo nga busa milingi siya sa mga tawo og nangutana, kinsay mihikap kanako? Verse 31. Ang iyang tinun-an mitubag, nakita nimong nagpunsisok kanimo ang mga tawo. Unya mangutana ka, nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti. Verse 32. Apan mipadayon sa Jesus sa lingi-lingi sa pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Verse 33. Tungod sa nahitabo kaniya. Ang babae miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus og misigilon kaniya sa nahitabo. Verse 34. Unya miingon sa Jesus kaniya, anak, ang mga anak sa Dios ingong amen. Amen. Naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Amen. Amen. Everybody please stand up. We're going to pray for God's word. Manindog na ta mga igsoon, magampo ta, mga itagkaalam sa Dios. Father, in the name of Jesus. Ginoong Dios, ngamahan sa ngalan ni Jesus. Father, we just thank you, we worship you, and we praise you. Amo kang pasalamatan, Ginoo gipasalamatan, gisimba o gidayeg amahan. Father, all honor and glory only to you, nobody else but you, Lord. Ang tanan nga pasidungog o pagpasalamat, alang lang yun kanimo, walay lain nga angayan o Diyos. Father, this morning we want to hear from heaven, not from nobody else. Ginoo ning kabuntangon gusto kaming makadungog og tingog sa langit, dili tingog ni bisan kinsa. Holy Spirit, we just pray that you just open our ears, open our hearts, open our spirits this morning. O bala ang Espiritu, kami nagahangyo kanimo nga amblihan nimo ang among kasing-kasing, ang among igdulungog, ang among mga una-una niining kabuntagon. Because Lord, we need you today. Tungod kay Ginoo, nanginahanglan kami kanimo niining kabuntagon. Lord, we are nothing without you, Lord. Wala we are mi mahimo, nothing. Ginoo, kung wala gyud ka, wala mi mahimo. Father, we want to have an encounter with you today. Gusto kayo mi Ginoong makasinati ka imong pakigtagbo nining kabuntagon. In Jesus' name. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen and you amen. You may be seated. Thank you. Magapanglingkod ang tanan mga igsoon. Salamat. We see a woman who's in need. Nakita nato mga igsoon sa atong gibasa ang babaeng
Grabe kayo ang iyang panginahanglanon. We see a woman who's been bleeding for 12 years. Nakita nato ni usa ka babaye nga nagtulo ang iya nga dugo sulod sa 12 ka tuig. We see a desperate woman. Nakakita nato ang babae nga desperada na kayo. She spent all her money in the doctors and it didn't help. Nahurot na ang tanan niya, gasto ang iyang salapi, pagpatambal, pero wala gyud siya nakuha mga igsuon nga kaayuhan. She went to the world, but the world cannot fulfill her needs. Niadto siya sa kalibutan, pero ang kalibutan dili kahatag sa iyang gikinahanglan. And I believe that some of us this morning, I believe some of us today, maybe we're not bleeding physically, but maybe spiritually we are hurting. Ako sab nagatuo nga dunay mga katawhan nga niya ining kabuntagon, wala man tuod ta naganto sa grabing pagdugo, pero sa espirituhanon grabing taasan ang panahon nga naatay panginahanglanon. You see, this woman looked like everybody. She didn't look different. She looked the same. Kining babae nga niya mga igsuon, susama lang ni sa atoa mga igsuon. But inside she was dying every day, little by little. Apan ang iyahang kahimtang, ang iyang paglaom, ang iyahang tinguha sa matag adlaw, nagkahurot, nagkamatay. And maybe today you look like everybody else. You raise your hand. You sing the song. You hold your Bible. You do like everybody. But inside you know you're bleeding. Inside you know you need to have an encounter with God. Tingali ikaw mga igsoon daw, nagsaka ka sa imong kamot, nagdaig kas Ginoo, nagagunit ka sa imong Biblia, pero sa sulod nimo dunay kasakit dugay na mga igsoon, unya nagatinguha ka, unsaon ako ni, nakinahanglan ka karon sa pagkigtagbo sa Ginoo. Perhaps you've been praying for a long time. Perhaps you've been hurting for a long time. Tingali igsoon, ikaw gidaladala dugay na nga panahon. Perhaps you're tired of waiting on the Lord. It's been so long what you're going through. Basin gikapoy na ka nga Lord. Dugaya naman akong kapaamot Ginoo. Kumusta naman anong ingani man? And you feel like saying, Jesus, where are you? Unya mo yung kaasa naman ka Lord. Jesus, did you forget about me? Gikalimta naman tingali ko nimo. Jesus, why am I suffering so much for so long? It's so painful. Nganong ingani kadugay ang imong panabang, nganong ingani ang akong gidangatan, sakit na kayo ang akong gibati. This woman could have given up, but she pressed on. She pressed on. Kining maong babae mga igsoon, pwede siyang give up, muunong na lang, kabsal na siya paglaom, muunong na, pero naglahutay, nagpadayon siya nga naapani sa unahan. Amen, Pastor. Wow. Listen, the devil is a liar. Ang yawa mga igsoon, si Satanas mga igsoon, bakakon kayo na siya. And you are more victorious through Jesus Christ. Tungod kay ang tinuod, ikaw ug ako mas labang madaugon diha kang Kristo Jesus. And I believe that sometimes God allows us to go through the storms of life. Ang atong Dios mga igsoon, iyang tugutan nga kita moaging mga bagyo sa kinabuhi. God never promised there will be no storms in our life. He never promised that. Wala nagsad ang Dios nga kung mga alagad ka nako wala kay problemahon. But He did promise He will never leave you or forsake you. Ang iyang saad di kaniya pasagdan o di kaniya biyaan mga igsoon. You are not alone. Dili ka nag-inusara. You are not alone. Wala ka nag-inusara. You are not alone. Wala ka nag-inusara. Those of you watching online, kamo nga naadian nagtanaw pinaagi sa online. You are not alone. Wala ka nag-inusara. Now, I would like everybody to repeat with me real loud. Kitang tanan mga igsoon, ato nang isagit mga igsoon na wala ta nag-inusara. I want you to repeat so loud and Cebu they will hear you, okay? Okay, atong kusgon mga igsoon kanang makadungog tong pikas nga probinsya. Atong isagit wata na ginusara. Ready? 1, 2, 3, go! Wala tang! Okay, repeat. Ready? Say, Jesus! Atong kusog-kusogon. Jesus! Give me a new life. A new life. Fresh wind. Fresh wind. Fresh passion. Fresh
Passion. Fresh anointing. Fresh anointing. Holy Spirit. Holy Spirit. Fill me. Fill me. Fill me. Fill me. Now. Now. And every day. And every day. Jesus. Jesus. I need to have an encounter with you. With you. Amen. Palakpakan natong Diyos. Hallelujah. Listen. Paminaw. She heard God's word. Kining babayhana nakapamati sa pulong sa Ginoo. Because she heard Jesus speaking. Tungod kay nakadungog siya nga si Jesus nagsulti. She believed it. Ang gisulti ni Jesus iyang gituuhan. Because the Bible says she thought in her head, if I only touch his garment. Ug mao'y rason nga naguna-una siya siyang kaugalingon, nagsultian niya ang kaugalingon, kung mahikapan ko lang unta ang sidsid sa iyang biste. Yes, Pastor. Wow. She heard it. She believed it. She declared it. Sa diya nga iyang nadungog mga igsoon, iyang gituuhan o iyang gideklara sa iyang kaugalingon. See, she didn't just think in her mind. She was, I just got to touch his garment. I just got to touch Jesus. I just got to touch him. She was saying over and over and over again. She kept declaring. Kasigi siya guna-una nga kung makahikap lang unta ko, makahikap lang unta ko, makahikap lang unta ko. Gibalik-balik na niya siyang una-una nga kung makahikap lang unta ko sa sidsid sa iyang biste. She heard it. She believed it. She declared it. Listen, she acted on it. She didn't just think about it, but she went even though it was hard. It was hard. She was weak. Wala lamang, dili lamang kay nadungog niya igsoon, but iyag yung gituuhan, unya iyang gideklara sa iyang kaugalingon, unya iyahang gibutang dito sa iyahang paglihok. Iyag yung gituuhan ang unsay na niya, nga unsay na sa Ginoo nga kini mao gini akong gikinahanglan. There were many people surrounding Jesus. Dagang mga tao nagpunsisok libot lang Jesus. She was ceremonially unclean. She should not be there. Siya mga igsoon, dili siya angayang muduol dito kay ang balaod nagingong di siya pwedeng muduol basta kay hugaw siya. But something in her spirit said, I need to touch Jesus. Apan bisan pagdili siya angayan atong dapita muduol mga tao muduol kang Hesus sa iyang kaugalingon, nagingon siya kinahanglan nagyud ko, kinahanglan gyud ko, makahikap kang Hesus. Yes. She heard it. She believed it. She declared it. She acted on it. She received it. She received her miracle. Amen? Atong tanawon diya mga igsoon, iyang nadungog, iyang gituuhan ang iyang nadunggan, ug iyang gideklara sa iyang kaugalingon, ug iyang gibuhat ang iyang nadunggan, ug iyan ang gidawat igsoon. Amen. And at the end, Jesus said, who touched me? Who touched me? He was looking, and then he said, she came up, and she said, it was me, Lord. And then she testified. People heard how God healed her. So she testified about it. Sa dihang nabati ni Jesus nga nay migula ang aniya nga gahom ningon siya, kinsay mihikap nako, nay nihikap nako, kinsa tong nihikap nako. Mga tao ningon, naghuot man ta diri, imposible mo kayo nganong mangutan makakinsay mohikap nga naghuot man ta. And ang maong babae miduol siya ug misugilon siya nga ako ang nihikap, ako ang nakatilaw sa gahom, ako ang beneficiary sa gahom. Iyang gisugilon ang gibuhat sa Ginoo sa iya. Amen. Hey, wow, Pastor, you're good. Glory to God. Amen. Listen. Paminaw. There is no name for this woman in the Bible. Walay pangalan nga nabutang dinig unsay ngalan atong bayhana, si Sarah bato, si Million bato, si Jeremy bato. Walay pangalan. It doesn't say her name was Charisse. Wala ningon dire yung pangalan si Charisse. It doesn't say her name was Kiki. Ang iyang pangalan dire si Kiki. Wala. It doesn't say her name was Rochelle. Ang iyang pangalan dire, wala ningon dire yung pangalan si Rachel. You know, she is known as the woman with the issue of blood. Ang giingon lang dire, siya ang babae nga may sakit, maong pagsigig dugo. Listen, church. Paminaw, katawhan sa Diyos. Do not let the world define who you are. Ayaw sugot nga ang kalibutan maoy mo desisyon nga ang kana si Alma maoy nga narag yun na siya kanang yun si Alma maog yun na ayaw. Because the devil will say, oh, you're a loser,
you're no good, you have no talent, and you start believing the lies of the devil. Do not let the devil, do not let the world define who you are. Unya ang yawa, mga igsoon, musulti diyan nimo. Wag yo kay ayo, wag yo kay pulos, wag yo kay mahimong maayo. Ingana nagyo ka kanunay, hangtod mamatay. Ayaw kag uyon sa isultis yawa diyan nimo. You, if you're a believer, you are special, not because who you are, but because of whose you are. Kung ikaw igsuon magtutuo kang Ginoong Hesukristo, espesyal ka dili tungod kung unsa ka, unsay naa nimo, tungod sa Ginoo nga naa nimo. Amen. I have a word for the men and the young men and the boys of this church. Na ako'y mensahe para sa mga hamtong sa mga batanon o sa mga kabatanunan. Tanan mga kabatanunan na yaning simbahan. You ready? Andam na ba mo? You ready, man? Man, are you ready? Mga kalalakinan inong amen. Oh, yeah. Listen. Paminaw. God sees your potential, not your weakness. Ang Ginoo mga igsuon nagtan-aw sa imong kakayahan, dili sa imong mga kahuyangon o kapakyasan. You are made in the likeness of the image of God Almighty. Gibuhat ka mga igsuon sa hulagway sa itsura diha sa atong Dios nga magbubuhat. See, the devil will say, you can't do it. Ang yawa mayon, dili nimo kaya, di na nimo kaya. You're no good. Di ka makaimo, walay maayo diha nimo. He would try to bring depression. And then bitaw no, yun na ba gusto sa yawa ma-depress ka. You know, man, there was a man named Gideon. Dunay tao mga igsoon Gideon, yes, sir. Thank you, Pastor. And the Bible says in the book of Judges, he was hiding, he was scared. Kini ningon ang book of Judges mga igsoon mahitungod kinabuhi ni Gideon nga nahadlok siya, nagtago siya. From the Midianites and Amalekites, he was scared, he was full with fear. Nahadlok siya sa mga Midianites mga igsoon, puno kayo siya sa kahadlok unya nagtago siya. But God said something tremendous to him. Unya ang Dios misultig kining kurat kayo diyan niya mga igsoon. God said that through the angels, he said, you mighty man of valor. Giingnan siya, ikaw usa ka elite nga sundalo sa Ginoo. You see, don't look at your limitations because God looks at your potential. So, ayaw tanaw kung unsa ka, ang importante, unsay gitanaw sa Dios diha nimo. And I got a small word for the ladies and the women and the girls of the church. Okay, doon na po ko minsahe alang sa mga kababayenan, the young ladies, aning tigom. I would ask every lady, every woman, every girl to please close her eyes. And all the men too. Everybody close your eyes, please. Mga kita tanan ato sa kunong ipiyong kadali lang ang atong mga mata. Listen, young lady. Paminaw, mga kababayenan. Listen to me, woman of God. Kamo nga mga kababayenan, mga alagad sa Ginoo. You are a daughter of God. Dili ka layo sa Dios. You are a daughter of God. Anak ka sa Dios. That makes you a real life princess. Kanang gusto ang Dios nga maimo gyud ka makasinati nimo murag anak sa hari, anak ka, prinsesa ka. Because you are the daughter of the King of Kings. Tungod kay anak ka sa hari sa tanang hari. Amen. Amen ba? This woman was known as the woman with the issue of blood. Kini nga maong babae igsoon tanaw diri tanan, nibaw-an lang gyud siya nga naa ang iyang sakit. Wala siya panganlig kinsa siya. But you want to hear something incredible? Nakibaw ba mo mga igsoon kurat kaayo ni? Unsay nakakuyaw ani? Jesus called her daughter. Gitawag siya, gikuan siya, wala siya ilha sa tanang mga tao, gisalikway sa tanang tao, pero gitawag siya sa Ginoog anak. Never in the Bible will you read that Jesus called somebody daughter except for right here. Wala ka nakakita og babaye nga gitawag sa Ginoo nga anak. Gawas lamang niining usa ka babaye nga nagsakit og 12 ka tuig nga kasiging nga dugo. And
in my heart, I feel that he said it with the love of a father. He says, daughter. Sa diha With love. mga igsoon nga misulti ang Ginoo ani. Nakita nako nga nagsulti siya ani nga anak uban gikan sa iyang kasing-kasing nga nahigugma pagayo mga igsoon. Amen. So do not let the world define who you are. You are a son of God. You're a daughter of God. Do not let the enemy try to brainwash you. Ayaw yung kasugot nga ang kaaway, ang kalibutan, maingon nimo, ingana ragog ka, ingana ragog ka, ingana ragog ka, ingana ragog ka. Paminawa ang Diyos kung kinsa ka, ningon siya, iya kang anak. Okay. Speaking of daughters, where's the birthday girl? Where's my daughter Milione? Okay, so mayon tag hisgot tag anak, asag akong anak nga Happy birthday to my beautiful daughter Milione. birthday niya ron. You know, Ibaw ba mo? she could have given up. Pwede na unta ning babae nga nagsakit, dusi ka tuig mo give up na siya sa kinabuhi. There were so many obstacles. Dagan kaayo nga mga labangonon sa kinabuhi. She was weak for so much bleeding, so many years. Gihakapoy na siya tungod sa taas nga katuigan nga grabe kayo nga nag-anto sa siyang sakit. She had no money. She gave it all to the world and the doctor. She had nothing. Nahurot na ang tanan nga na niya, ang iyang kwarta wala na. But in her heart, she kept thinking and saying, declaring, if I only touch the hem of his garment. But sa sulod sa iyang kasing-kasing, wala na ilaing paglaom ngayang nakitaan mo. Ingon na siya, makaikap lang unta ko sa biste, anak niya. She said, I have to get to Jesus. Dapat makaduol gyud ko niya, makaduol gyud ko ni Jesus. I have to get to Jesus. Kinahanglan gyud ko makaduol niya, maduol gyud ako I siya. tried everything in the world. It doesn't work. Wala na, nasuwayan na nako ang tananan ng kalibutan na. Wala nahitabang nako. She pressed on, church. Listen, she pressed on. She kept going. She did not give up. Gipugos niya ang iyang kaugalingon, naglahutay siya, nagpadayon siya, dili siya mo give up, bisan kung naibabag mo duol, good siya sa Ginoo. And the devil is going to put obstacles in your road so you do not get to Jesus. Apan ang yawa mga igsoon, gibistihan siya ko sa kabisti sa usa ka tawo nga hugaw, aron nga na ay mubadlong niya kung pananglit mo duol siya mga igsoon, na ibabag gimo ang yawa. Because he knows that if you press on, church, if you press on and you get to Jesus, you are going to have a God encounter. Tungod kay nasayod ang yawa mga igsoon nga kung lahutayon nimo magpadayon nagyo ka mo padayon nagyo ka inig-abot nimo sa presensya sa Ginoo na kay encounter sa Dios. You want to hear something incredible about well, not me, but the woman in this verse? You want to hear something incredible? Gusto ba mong makadungog mga igsoon o gusay kanang nindot kay naitabo mga igsoon sa usa ka babaye? Besides the only one he called daughter, you want to hear something else incredible? Yes or no? Ganahan ba ta? Amen? Yes or no? Yes. This is incredible. Oh, Jesus. Father, help me explain this correctly. Yes, Lord. This is a deep theological short teaching I'm going to give right now. So, lawom mga igsuon nga kanang itawag nato pagtuon, lawom nga kaalam ang ato karong madawat. You see, almost everywhere in the Bible, when Jesus heals somebody, he'll go to them and say, you are healed. He'll go to them face to face. Sa tanan nga imong mabasa diha, usually ang buhaton sa Ginoo mga igsoon, iyang hikapon, naayo na ka. Mo na iyang imong face to face sila mga igsoon. Not her. But dili aning usa ka babae, lahi ning usa ka babae. Not her. She was running after, well, not running, she was crawling already to Jesus. Ang iyang gibuhat, siya mo'y naningkamot paduol sa Ginoo. See, sometimes the devil will make you think, God has forgot about you. So God doesn't love you. Pwede ang yawa mo insert sa iyang una-una nga, wa ka gitagad, ang uban bitaw, giduol, giayo, pero ikaw, kipasagdan na ka, wala ka gitagad sa Diyos, pwedeng ang yawa, musultihan na nimo. But the storms that you go through are going to help you grow. Ang ato karon nga kining atong gipaminaw karon, mutabang nato mga igsoon arong mutubo ta sa atong kaalam. The storms that you go through are going to become glorified. God will be glorified through your victory, through Him.
So kini nga kadaugan nga imo mga maangkon igsoon pinaagi sa unsay imong giagiang gubat karon maghatag og dako kayong kahimayaan sa Dios. You see, when God heals you of your body, Sa diyang ang Dios moayo kanimo sa imong physical nga balatian sa panglawas. and your friend is sick, later on, Unya, doon na kay higala kaniadto mga na kay higala nga magsakit usab igsoon. you could say, Jerome, Imong ingnon si Gerald. I know it's hard, I know lisod gyud kayo na. but I was there too. I was sick too. Pero di ako kagikan 12 ka tuig ko ana. And God healed me. Giayo ko sa Dios walay laing nagtabang nako Gerald. And God can heal you too, Jerome. O kaya usab na niyang himuon diyan nimo. See, God will allow us to go through storms so Yeah. we could be a blessing to somebody else. Tugutan sa Dios nga mosinati sa ta sa maong bagyos kinabuhi arong mahimutang panalangin ngadto sa uban ini gabot sa panahon. So here's the incredible thing about the daughter. I will not call her the woman with the issue of blood. I will call her the daughter. Amen. Dili na siya taugon sa Ginoo mga igsoon og babaeng masakiton, gitawag siyag anak sa Dios. Jesus did something I have never seen in all my life in the Bible. Si Jesus mga igsoon dunay gibuhat nga wa gyud nako ni makit-an sa tibok na kong kinabuhi diha sa Biblia. You see, Samtang nagbasa ko ani. let me tell you what's going on. Jesus and the crowds are following Jairus to his house to heal Jairus' daughter. Ang pangitabo niini mga igsoon mao ni siya. Si Jesus naglakaw paingon sa balay ni Jairo, ang pangulo mga igsoon arong ayon ang iyang anak nga tuwa sa balay ni ang anak masakiton. Jesus was not looking for her. Si Jesus mga igsoon wala siya dili ning babaeng 12 na katuig nga nagsakit ang iyang tuyo, lahi ang iyang tuyo. Jesus and many people were on their way to Jairus' house. Unya daghan kayong mikuyog kang Jesus, ayuhon baka ni ron, kaya bago ka ni ron, mabuhi baka ni kuyog. But then something happened. When she touched the hem of Jesus' garment, when she touched Jesus' clothing, Jesus stopped. Sa diya mga igsoon mo ni ang hitabo. Samtang naglakaw nagpunsisok ang mga taong naguban kaniya paingon dito kang Jairo. Samdihang gihikap siya si Jesus mihunong. Okay, everybody close your eyes. Ipiyong sa nato kadali ang atong mga mata. Close your eyes, everybody, please. I want you to picture this in your mind. Gusto nako nga inyo ning pamalandungon sa inyong hunahuna. Ibutang niyo sa inyong hunahuna. So, imagine nato. Thousands of people surrounding Jesus. Dunay labihang daghan mga tawo nga nagduot, nagpalibot diha kang Jesus. Jesus on his way to house of Jairus. Unya si Jesus ang iyang tumong mga moadtos balay ni Jairus. And there was a woman, a sick woman of 12 years. Unya dunay usa ka babae nga nagmasakiton sa 12 ka tuig. And she kept saying, if I only touch the clothing of Jesus. Nga nag-ingon siyang kagalingon, makahikap lang unta ko sa sid sa iyang bisti. If I only touch the clothing of Jesus. Kung makahikap lang yun unta ko. I just got to reach Jesus. Kung ako lang yun siyang makapo. I've been in pain, I've been hurt, and I'm broke, but I just know if I reach Jesus, something would happen. Kayo ko. Nabugatan na kayo ko, masakiton na kayo ko. And she pressed through even though it was difficult. Unya na ning kamot siya, makaduol lang yun ko, bisag lisod kayo na, ikaw na lang Jesus ang akong paglaom. She would not give up. Wala siya mi-give up. She was persistent. Nagpadayon siya. She was persistent. Nagpadayon siya. I just gotta reach Jesus. Unya, maabot ra yun padayonon na yun na ako. I need Jesus. Kinahanglan na yun ako, wa na yun lain ang Ginoo ra yun. I need to have an encounter with God. Kinahanglan yun ako, nga karon masinati yun ako ang Diyos. Keep your eyes closed, please. The Bible says that Tiyong lang nato ang atong mga mata. Jesus stopped. Yan ang Bible, mihunong si Jesus. He turned around. Ituyok siya, naglingi-lingi siya. And he said, Yan ingon siya. who touched me? Kinsa mahikap na ako. Disciple said, Jesus. Ingon ang mga disipulo, Look at all these people. Lord, tanawa ang mga tao sa imong palibot. A lot of people touched Jesus. Daga mga taong niikap nimo, migakos nimo. Okay, open your eyes, please, and look at me. This woman did something different
that nobody else did. So murag iyang gisulti mga igsoon nga A lot of people touched Jesus. daghang taong mihikap sa Ginoo. Amen. Thank you. Grabe to itong drama, no? Best actress, good to siya. She did something amazing. Iyang gibuhat mga igsoon, katingalahan kayo. Amazing kayo ang gimo. As Jesus was walking to Jairus' house, Samtang si Jesus naglakaw paingon sa balay ni Jairo. he stopped. Nihunong siya. Jesus stopped. Who touched me? Ang sa iyang paghunong mga igsoon, nisunod dayon ang iyang pangutana, kinsay ni tandog nako. He was on his way of doing the Father's business. Nagpaingon siya sa lahi nga mga sa gumbuhaton. He was on a mission of God his Father to heal Jairus' daughter. Naa siya sa buluhaton nga gihatag sa amahan, mao ang pag-ayo sa anak ni Jairo. But he stopped for this one woman. Pero kalit lang mga igsuon nga wait sa nihunong siya. Second incredible thing about this woman, you ready? Daw na ikaduha mga igsuon nga kuyaw kaayo nga atong makita aning pangitabo sa kababay. See, a lot of people touched Jesus. Daghang mga Jesus, tawo Jesus. nga nihikap kang Jesus, daghang mga taong nisaghid niya, nibangga patingali niya mga igsuon. In the book of Luke, it says Jesus felt power go out of him. So the book says. Ingon ang libro, ang basahon sa Lucas mga igsuon nga na ay gahom nga nigawas sa Ginoo. Nakabati siya sa maong gahom. Because she touched Jesus with faith and expectations. Dagan kayong mitandog sa Ginoo, pero ang babaye siya lang ang nitandog nga nay dako kayong pagtuo ug paglaom nga maangkon gyud nako ning akong gipangandoy inig mahikapan ako siya. Because she said, if only I just touched Jesus, if I just gotta touch Jesus, I have to. Tungod kay naanadaan sa iyang kasing-kasing, sa iyang una-una ang tingwa nga kinahanglan kung makahikap lang yun ko niya, o niya kinahanglan yun na ko siyang mahikapan. And she did. Og iya gayong gihimo mga igsuon. So I want to encourage you this morning. Gusto na ko mong dasigon ining kabuntagon. Keep on pressing on. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw kag paluya-luya bisag unsang babag, unsa nakakapoy, bugat na kayo, halalahutay. Keep on pressing on. Padayon og padayon ragyod. Amen. Amen. Please repeat with me again. Ready? Jesus, give me a new life. A new life. Fresh wind. Cool. Fresh passion. Fresh anointing. Holy Spirit. Fill me. Now and every day. Lord Jesus. I need to have an encounter with you. Amen. Amen. Palakpakan nato ang Diyos. Hallelujah. So I said at the beginning, so ako gisulti sa sinugdanan pa lang. Perhaps you are not physically sick like this woman. Tingali wala kay balatian nga sama aning babayhana. But perhaps spiritually, emotionally, maybe psychologically, you are sick, you are tired, even though you look like everybody else. Aban tingali mga igsoon, sa naghuna-huna kas mga problema o nakagihambin nga mga kasakit, mura kag kag-give upon na usab sa kinabuhi mga igsoon. Let me tell you, something happens when you have an encounter with God. Sultian ka nako sa diha nga masinati nimo ang Dios, dunay lahi nga panghitabo, mahitabo o igsoon. Now, I'm not talking about going to church. Wala ko nagsulti og pag-adto sa simbahan or pagduol sa simbahan. I'm not talking about religion. Wala ko naghisgot og unsang relihiyon na. I'm not talking about giving Wa ko naghisgot kabahin to the poor. Donation or paghatag, pagtabang atos mga kabus. I'm not talking about good works that you can do. Labaw sa tanan, wala sad ko naghisgot og mga maayong buhat nga kaya nimong buhaton. I'm talking about having an encounter with Jesus. Ang akong gisgutan,
ang tinuod nga pagpakigtagbo, pagsinati nimo kang Ginoong Hesus. I had a professor when I was in college. Na ako'y magtutudlo mga igsoon sa dihang kolehiyo pa ko. I love that man. Good professor. Oh, ganahan kay ko niya gyud. Grabe kay siyang magtutudlo. I could tell you about Dr. Skubik. That's his name. I could tell you all about him. Sultian ka na ko mga igsoon kabahin niya si Dr. Skubik. Muna yung pangalan. I could tell you a lot about him. Pwede ka na ako sultian. Daghan kay ko kaya sulti kabahin ni may tungod niya. And you can go outside. Nang moadto ka sa gawas. And say, well, I know a lot about Dr. Skubik. Manugilon ka nga. Kabalo mo. Daghan yung kong nahibawan kabahin ni Dr. Skubik. But I know Dr. Skubik. I know Dr. Skubik. I know him. Pero, yes, nakailad ko niya. There's a difference between knowing about God. There's a difference between having a real relationship with God. Dunay dako kaayong distansya kalahian sa pag-ingon nimong nakaila ka sa Dios o sa pag-ingon nimong duna kay seryoso nga relasyon sa Ginoo. The Word of God says, 2 Chronicles 7:14. Ingon, ang 2 Chronicles, mga ikaduhang Chronicles, 7:14 igsoon. Please repeat after me. Encounter with Jesus. Encounter with Jesus. Revival in my heart. Revival in my heart. Starts with us repenting. Starts with our repenting. Cool. Revival starts with repentance. Repentance. Revival starts with repentance. 2 Chronicles 7:14 says, ningon ang 2 Chronicles 7:14, kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos, ug mobiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila, ug pasayloon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Amen. I will end with two stories. I'm going to tell you my first encounter with God. Gusto na ako mo nga ipaambit sa inyo mga igsuon ang akong talagsaon kayo nga pag-encounter sa Ginoo. When I was a young man, in my early 20s, about 22, 23 years old. Sa batanon pa ko mga igsuon tingali, nag-edad ko na sa mga 20, 21, 22. I was going through a time of depression. Dihay mga panahon nga na-depressed na ko kaayo. Nobody knew. My brothers, my parents, they didn't know. Walay bisan kinsang nasayod ani ang akong papa, akong mga igsuon, wa gyud nasayod. I remember one night, nainumduman ako sa ni anak kagabi. I was in my car and I was working. Na ako sa sakyanan, ko sa akong trabaho. And it was time to go home. Everybody went home. Unya, panahon na to nga tigpamauli na gikan sa trabaho. Tanan mo pauli na. I was going through so much pain in my heart, so much depression. I felt so much loneliness. Nabati kay nako mga igsuon ang grabing kasub-anan og dulum kaayo sulod sa akong kasing-kasing. And you know what? And I was a Christian. I was active in my church. But anong tungura, Kristohano nako unya na ako kanunay sa simbahan. Everybody looked at me and said, "Wow, Joaquin, he's a good Christian. We like him." Ang mga tao, bisan ang leader mayon, kana si Doy Joaquin, buutan kayo na, grabe kayo na, matinabangon kayo na. But they didn't see my heart. Tungod kay wala nila nakitaan ang nasa akong kasing-kasing. They didn't see my pain. Wala nila nakita ang akong kasakit. They didn't see my loneliness. Wala sila kakita sa akong mga kasub-anan. You could be surrounded by a lot of people but still be lonely. Pwede kang libutan sa daghan kayong mga tao, pero feeling nimo daw ikaw ra usa. That night, I got off work. It was raining really hard, really bad. Nang kagabihon mga igsoon, gibati gyud nako nga daw ngit-ngit nga kapoy nga basta di gyud masabot ang akong kasubo. In those days, there's no cell phones. Many years ago. Ato mga panahuna wala pa cellphone. Dugay naman to. I remember I had so many problems going on, and then what happened is this.
When it's time to go home, everybody left. I got in my car. It will not turn on, Pastor. Sa diha nga mapaulin ako, diyan ako sa sakyanan, pagpaandar na ako, walay kuryente. No turn on. Igor ang mopiti, walay ignition. I could not go back to where I worked. The door was locked. Everybody left. Dili na ko makasulod og balik sa among opisina, sa among gitrabahoan kay sirado ng pultahan. There's no cell phone to call my dad. I could not call my dad. There's no cell phone. Wala ko'y cellphone nga makatawag sa akong papa nga papa di wandar. The payphone very, very far away. The payphone, the old phones. So, distansya kay ba layo kay mga igsoon. Nay ka ng telepono bitong katong karaang teleponong imong nas mga kalye nga manawag ka. Layo kayo. I was in such a deep hurting time in my life that when that happened, it just was too much for me. I didn't know what to do. I started crying. Atong time mga igsoon, katog yung time pugdigid sa mo andar, and then naanadaan ko yung mga kagulanan na puno nako, ni awas na gyud, umuy hinungdan nga nagilak nagkugtaman. I started crying and crying and crying. Hilak nga, kanang hilak gyud. And I was saying, God, if you're real, why is this happening to me? So, nanay pangutana nga samtang nagilak sa Ginoo ug tinud ka nga nung naitabo man ni sa ako. Why am I in so much pain? Why am I so miserable? Nganong guba man kayo ko, nganong puro lang man kasakit. Why so many problems in my life? Nganong man ning natabunan ra man gyud problema Ginoo. And then I started praying this. I said, God, do you have a purpose? Maybe, God, I don't know what to do with my life. Lord, I just don't know. There's so many problems. I don't know what to do. Diha mga igsoon, nagsugod kog ampo nga, Lord. Sa mga imong tuyo sa akong kinabuhi, wala ko kabalog, mag-unsa ko aning kinabuhi, sa pay angayang buhaton. And that night, I was alone in my car in the middle of the night with all the rain. Anang gabi huna mga igsoon, ako ra usa diha sa sakyanan, unya tungang gabi migsuon gabunok paghapon ng ulan. I felt the Spirit of God. Nabati na ako ang balang espiritu sa Dios. Whisper. Nga diha nagasulti sa ako I have a purpose for you. Na ako'y plano sa imuha, na ako'y plano sa imuha. I have a purpose for you. Na ako'y tuyo, na ako'y tumong sa imuha. I have a purpose for you. Na ako'y tumong. Everybody, please stand up. Itang tanan mo tindog. Perhaps today, tingali karong adlaw, you feel the same I felt in those days. May nanglabay mga katong nanglabay na ako nga giagian, tingali ikaw usab makarelate ani naasad kay imuhang giagian igsuon. You come to church and you're active. Niabot ka sa simbahan, nangalagad ka, nagsimba ka, anya pakita nimo nga okay ra gyud ka. And you serve and you give your tithes and offerings. Nagsimba ka, naghalad ka sa imong mga offerings, sa imong tithes. And all of that is good. Unya kana tanan maayo na igsuon. But perhaps you are bleeding on the inside slowly. Apan tingali igsuon sa sulod nimo kanang naa kay nabati nga sakit kabugat. Perhaps this afternoon, this morning, you need to have an encounter with God. Tingali ni ining kabuntagon igsuon, mauna ni ang panahon nga naa kay tinuod nga pagpakigtagbo sa Dios. Because this woman tungod kay kining maong babaye gave everything she could. Gibuhat niya ang tanan niyang makaya. To the doctors, to the world, and it did not help. Diha sa iyang kaugalingon ngadto sa kalibutan, sa tanan nga mga gidangpan niya, pero wala gyud taon siya na marang-arang. This woman looked like everybody else in the crowd. So kini nga maong babaye daw sama usab ni siya nimo ug nako. And perhaps this morning you look like everybody else. But Tingali, you know you need to have an encounter with God. Tingali nining kabuntagon, makita ka nga daw sama lang pud sa uban, okay lang tan-awon. Pero sa sulod di ay nimo nanginahanglan di ay ka sa tandog, sa gahom,
sa kaayuhan sa paggakos sa Ginoo. When we repent, Sa dihang maghinulsulta, the Bible says God heals our land. yung gingon ng Ginoo, iyang ibalik, iyang ayuhon, iyang ibalik ang kadagaya. When we give it all to God, Sa diha nga ato nga nakigsaad ta sa Dios. that's when God can feel you. Dihang mga panahon na igsuon, madawat nimo ang kaayuhan sa Dios. I went with my last story. Na ako'y isugilon nimo nga storya mga igsuon. There was a professor in England in the 1940s. Dunay usa ka magtutudlo mga igsoon sa England sa 1914, 40. And he took his theology students to a field trip. Unya iyang gidala ang iyang mga estudyante sa mga Bible student niya sa field trip mga igsoon. And they went to the house of a man named John Wesley. Nisulod sila sa maong nisulod sila sa maong panimalay. Ang pangalan mao si John Wesley nga maong tag-iyas panimalay. John Wesley was one of the great reformers of the Christian church. Si John Wesley mga igsoon usa siya sa dako kaayo nga naghimo og reforma kabahin sa Christianity, kabahin sa pagtuo. John Wesley would pray for hours and hours and hours every day for revival in the land. Sa kanunay mga igsoon, oras kada adlaw mag-ampo siya para sa ka-revival nga may tabo sa yuta mga igsoon. John Wesley would go to the towns, send his disciples in front of him, and revival will come down on those towns. Muadto siya sa mga kalungsuran, muadto siya sa mga dapit, mga igsuon, ampo siya mag-revival, Lord, na revival may tabo. And they visited his house, these Bible students. Kini nga mao nga mga estudyante may bisita sa balay ni John Wesley. Next to the bed, Diya sa yaha nga duol sa higdaanan. there were two Dunay spots. You could see like a little hole and a little hole. A little hole. unsa na siya? Dunay duha ka murag marka igsuon diha sa Marka, yeah. Yeah. Thank you, Pastor. And one of the students asked, what is that? The student asked the professor, what is that, Professor? So, na sila, sir, unsa man ni sir, unsa man ning duha nga naa diri nga marka? Professor Orr said, that is where John Wesley will get down on his knees every morning. Kana nga maong marka nga inyo nakita ang murag ng lubong na diha, mauna ang marka siyang tuhod nga kanunay siyang magluhod diha magampo kada buntag. And every morning he'll pray for revival. Kada buntag magampo siya nga Lord, dunay dako kaayong pagpamuhat mo. Every day he would pray for a God encounter to come down on his land. Sige siya gampo nga Lord, ang kani nga nasod na ay dako kaayong paghimamat diyan nimo. Every day for hours he would pray and pray and pray. Kada adlaw oras ang iyang ampo igsoon. And then all the students, it's time to go. They went to the bus. Ang tanang mga estudyante, mga igsoon, mamauli na sila, sakay na sila sa bus. Professor Orr counted the students to make sure they're all here in the bus. So, ang maong magtutudlo, iyang gitan-ag, ihap niya ang mga estudyante, aron pagsigurong walay na biyaan. He was missing one student. Unya, nakita niyang dunay usa ka estudyanteng wala nakasakay sa bus. He went back upstairs. Nibalik siya sa sulod, sa balay, dito sa ibabaw. And there was a student there praying. Unya ang maong estudyanteng wala niya nakita, dito nagluhod atong dapit nga dunay marka sa tuhod, mga igsoon. That student's name was Gatong pangalan sa maong estudyante, Billy Graham. mao si Billy Graham. Wow, palakpakan nato si Lord. Mao di Ernest Billy Graham bay nakuag nahimo, no? And Billy Graham was on his knees, the same place as John Wesley. So dito siya sa naay marka sa mga tuhod ni John Wesley kanunay nag-ampo dito si Billy Graham nagluhod siya. And he would pray, do it again, Lord. Unya nag-ampo siya, Lord,
Maria, Do it again. do it again. Buhata, pag-usap, Ginoo. Imuasan ni sa makausa. Lord, we need revival. Lord, do it again. Nanginahanglan mi og revival, Ginoo. Imuha sa makausa pa. We need to have an encounter with you, God. Do it Nanginahanglan again. mi, Ginoo, nga naay tandog nimo. Tagay kami. Lord, do it again. Buhata kini, Lord. Please. Lord, and behold, do it again. Lord, dinisad sa one-way disciple church. Dini sa buhol. Buhata Yes, sa one way disciple church. Do it again. Buhata ni Lord. Ani na suda. Ducamete, Manila, do it again, Lord. Lord, imuha, Ginoo. Imuha. And Cebu, Danao, do it again, Lord. Campus ya igsoon nga Lord, dinitanan buhatan ni Lord. Muha sa makausap pa. And then he said this, Lord, Billy Graham said this, Lord, Ingon si Billy Graham, Lord, let it begin with me. himuang Ginoo nga maong tandog ang maong revival magsugod diri nako Ginoo. One more time, please close your eyes. Kita tanan atong ipiyong ang atong mga mata. This morning, Kaning kabuntagon. if you do not know my Jesus, Kung wala ka nasayod kinsa ning Jesus nga akong gisugilon. and you want to know Jesus, Kung gusto kang gusto kang masayod unsa og kinsa gayod si Ginoong Jesus. I'm not asking, do you know about Jesus? I know we all know about Jesus. Wala ko nang utanan nimog nakaila baka I know kitang tanan nakaila. The Bible says, Ingon ang Biblia, behold, I stand at the door timan niya nagabarog ako diha sa pultahan. and knock. Nagapanuktok. If you open your heart, if you open the door, I will come in. Sa diyang ablihan nimo ang pultahan, ablihan nimo ang imong kasing-kasing, musulod ako. Nagingon ang Ginoo. I'm not talking about religion, Dili relihiyon good works. ang mayong buhat. I'm Dili. talking about really have a relationship with Jesus. Ang importanteng gihisgutan nato dinhi ang pagbaton og seryosong relasyon sa Ginoong Hesus. God loves you so much. Gihigugma ka pag-ayo sa Ginoo kung wa ka masayod. God wants to encounter you more than you want to encounter Him. Gusto si Lord nga makasinati kaniya. Labaw pas imong nasinati sa mga nagapanglabay. So if you would like to ask Jesus to come in to your heart, So kung gusto ka nga si Jesus mga igsuon, musulod, imong dawaton sulod sa imong kasing-kasing. I'm going to count to 3. Sa pag-ihap nako og tulo igsuon. When I get to 3, I want you to raise your hand if you want Jesus to come to Gusto your nimong heart. dawaton ng Ginoo mga igsoon. Sa pag-ihap nako og tulo, iisa lang ang imong kamot. Kung gusto kang modawat kang Ginoong Jesus. Are you ready? Andam na ba ka? Keep your eyes closed. Piyong lang ang imong mata. Kita tanan, let's close our eyes. If you're a Christian, be praying. Kung kato mga Kristohano nang nanay Ginoos kinabuhi padayon sa pagampo. This time, let's pray. Because God is going to move right now. Kang Ginoo magtandog. And He's Ipisan kinsang nanginahanglan pas tandog sa Ginoo. He's going to rescue souls this morning. Ngaya nga luwason iya nga kabuton mga kalak nining kabuntagon. Are you ready? Andam na bata. Hallelujah. If you want to give your heart to Jesus, I'm going to count to 3. Ready? 1, Ablig son. 2. Kung kasing-kasing. Don't listen to the devil. God wants to give you peace. Sige, dawata si Kristo. Itaas ang imong kamot katong mudawat kang Kristo. God wants to give you eternal life. Gusto kaniyang hatagag kagawasan. God wants to come into your heart. Gusto si Lord nga mosulod sa imong kasing-kasing. That woman was healed when she encountered Jesus. Gusto siya nga naa kay personal nga encounter sa iya. 1, 2. If you want Jesus in your heart, 3. Raise your hand. Pataas ang kamot. Yeah. Gusto mo dawat sa Ginoo. Yes. Abli ang imong kasing-kasing. Hallelujah. Repeat with me. Dear Jesus, Sunod tanay, Lord Jesus. I want you. I want to. No religion. I want you, Jesus. I want you, Jesus. Come into my heart. Sulod sa akong kasing-kasing. Come into my heart. Sulod sa akong kasing-kasing. Forgive my sins. Forgive me of my sins. Pasaylo ako sa akong mga sala. Jesus, Lord Jesus. I need you. I need you. Jesus' name.
Jesus' name. Amen. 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 Thank you. Hallelujah. Salamat, Igsoon. May I have 2 more minutes of your time? Pwede pa ba? Napabatay panahon? Amen. Yeah. Pastor, I love your pastor so much. Your pastors. Pastor Lama, of course. Pastor, slow down. Nobody knows the hurts and the pain of a pastor. Walay nasayod sa unsay mga kabugat or naay mga kasakit sulod sa kasing-kasing sa mga pastor. See, we get attacked. We get attacked from the enemy. He attacks us. Kanunay tang atakihon sa kaaway. But the devil comes against pastors 1,000,000 times harder, 1,000,000 times more. Pero doble-doble ang ilang pagpangatake sa mga pastor, sa mga nagapangalagad sa Ginoo. I don't know how many sleepless nights Wala ta masayod kung sila ang mga lagad sa Ginoo. Pastor Shalom and Pastor Mga Junas have kagabion. spent Nakatulog ba sila tarong? Kumusta sila? Unsay mga praying for you, nagampo sila sa ato praying for your family. Nagampo para sa inyong pamilya. I would like for us to pray for your pastors. Is that okay, church? So pwede ba ta ang atong giampo ang atong mga pastor? And I would like to encourage everybody. I would like to encourage everybody. I would ask everybody, even if you're watching online and you have a different pastor, pray for your pastors. Ako mong gihangyo nga bisan sa makausa lang sa inyong kinabuhi nga inyong maampo ang inyong pastors. Amen. Let's pray. Everybody stretch your hands to the pastors, please. Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Jesus, pray for your pastors. If there are any deacons or church leaders, please come forward and help us pray for the pastors. Doon na may mga deacons, leaders, pwede ba kamani sa tubangan atong If you're one of the church iampo ang atong leaders, pastor. if you're a church leader here, please come forward, help me pray for the pastors. Ang leaders, church leaders. Amen, amen. Father, we just pray. Oh, Holy Spirit, thank you, Jesus. Thank you, Father, for these beautiful pastors. Father, for Pastor Shalom, Pastor Junas. Father, for all the pastors online who are watching maybe, or their congregation watching. Father, we just pray for all the pastors of Philippines, Father. Oh, Father, we just lift them up before you, Lord. Father, we just plead the blood of Jesus over our pastors. Father, we declare that they are more than conquerors through you, Lord. Father, I just pray that you just refresh, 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 Holy Spirit. Refresh him, Father. Father, the burden is not easy. Refresh him, Lord. Father, we just pray for double anointing over Pastor Katubigs. Oh, Father, help us as a church to keep our pastors in prayers at all times. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus, and everybody said, amen. Thank you, Pastor. God bless you all.